Ayan, may adlaw, may hapon mo ma'am. Sa may gipamati nimo? Pahilot kay dalo kay kung hilot kay kini pod kanang barag unsa ni kay kanang sa puy-puy. Nagabasa di ka? Ano kan anak usahay sa mga bulak paghuman. Lalo ko baboy. Utaw. Puy-puy, unsa pa? Batang, sakit pod. Puy-puy, sakit sa batang, unsa pa? Dili ba labi kani siya niluton sa bakay paghuman ani dili mangon na gini siya magimok ang katol sa na siya kanang Katol, sugar na siya. Sugar na siya ba? Dugo na siya basta magimok nga katol na og kaluto nimo. Dili mo maabot og kalot. Kasi man jud sa ilalom. Dugo na. Emong dugo dili tarong. Kuando akong dugo kanang barado ba? Dili sa mind circular. Muna nga kailangan dugo nga sa isa ka bulan mahilot ko kada makatilo ana gani para akong dugo di mo daw magaganoy ni. Di magkakana kay masa hapak di sa hapon. Sigarilyo, inom. May kay wala. Yes. Asa kay mga dress? San Pedro, Taglawan. Kiblawan, Kiblawan ka po na siya. Ayan, maing hapon, no? Maing adlaw, maing hapon. Shout out sa taga San Pedro, Kiblawan, Davao del Sur. Ayan. Hello sa taga Kiblawan, na si Mama Tutabangan kay panadayan mo, murag mamoy po isa, sakit batang, sakit po ang yung manggimok yung tiil, no? Mamoy po, no? Sige. Shout out sa mga subscribers sa akong YouTube channel. Thank you for watching my YouTube, no? Special mention sa India, Indonesia, Malaysia, and Thailand. Ayan. No? So, bago pa nagatanaw sa akong YouTube, pwede mo subscribe para updated mo niya kung ano na mo yung mga pangutana. Pwede mo comment sa ako ang YouTube, no? Kung ano naman mga pangutana, kabahin sa mga ginapamati. No? Wala gyapon maayo, no, ang iyong sakit, no, niya katong bago lang nag-apply, no, niya basta ganahan mo mag-friend sa kuha, no, na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, ayan ha, kung ganahan mo mag-friend sa kuha ang Facebook, ayan, Kuyog ang baby, no, sige, so mag-hilot ako guys, ha, nga, nanangutan na, taga Digos ko ha, First Cram Street, Rabina Compound, Digos City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, sige. Wala ka masulot sa ano na? Sulot ka sa manong wala? Sulot, gawas ka lang yun, tulog ka diri ha? Ayun, sulot, gawas ka sa malong ha? Gawas ko sa malong. Sige, tawagan lang ko, makulob na ka. Ano man, ha? Dili, kuhan, hindi mo magpakay o dili sa biyaw. Hindi na kalingki. Kaya, nato dito. Naman ko diaw kanto sa LYR. LYR ba kanto? Kanto sa LYR ba na ukay-ukayang diha. Okay, anak ko. Madalik. Tanag na, no? Ang nagbalog. Para mabili sa Digos. Diha mas mga tao. May balay di sa mabini. Piu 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 piu. Relax lang, anak. Okay na ka na? Din namin itong jacket mamay din. Katang t-shirt lang, t-shirt, kapurid.
Magamit pa dyan. Chicken. Gusto na po ba, no? Magamit na po na gusto manginangga na po. Gani ba? Ito ba nasa bansalan? Hilot. Bani ko ba? Ya. Mahilot. Wala man daw. Wala man dito eh. Ya, aba siya mo yan? Wala. Sa parang kahilutan na pa dito sa kuan ba sa krama. Say na. Ano, tama dahil hindi tama dahil nakuha number ato ba? Kaya pati sila yan ang parin. Parin ko ka to. Parin man. Ano ni puto na? Singot o singot. No! Nawa na hilot ron ang sa lahat ko. San Goku! Bang, unsay mong taga-tanawon sa TV sa una, Mang? Mang. Mang. Ha? Magdula lang mo na TV, Mang? Kasang bata ka mo? Ano ba yung gidula? Mang. Takyan. Wala? Takyan. Wala kag dulas takyan. Tinundong mo mo yung tatyan mo. Yan o. Agos yan. Ikaw mag-malunod. Ikaw de. May. Ako. Ano? Lumot to. Murag unggoy mo sa kung katong pagdulagin sila yung ano. Yan. Ang unggoy sa gagawin to. Mita ano ba ito siya sa kwintas? Let's try. Sa yung kwintas. Expensive? Ay, kalami. Yum yum. Yum yum. Eh, yung ngiti niya, kuya te. Teka, kuya te. Sana. Ah, mahal. Muslim na dia? Muslim? Ah, sagol. Eh, kuya. Lapot lagi kining dulakan eh. Bisnik ka na ako to? Kawak ko kay dulakan. Ilot siguro sa wala sa madukli. Indot lagi kining dulakan magdili ka ligo. Matagbo ba? Kaya para sa yaha, nga gusto yun na sa tuan. Hilot din bang... Ay, lang, talaga mo po. Ganit, ano? Ako man sa patindog raman. Wala na may tikang. Hindi naman sa tikang. Pungit! Adi nila katikang? Hindi. Dito di wala katikang. Dari, kasi ko pa naman ganit, tindog lang. Tikang na siya dire. Ah, Kawas. ayang wala na ko dito. Hindi siya nung bubak lagi bubak siya nung Tabang yan. Di ba, kaya patindog na ko, patindog na ko, kaya para na ebidensya nga. Ito kakakuhan. Ako po dito sa gawa sa punuan sa kahoy. Kaya ako patindog. Tindog lang. Ako din siya dito. Okay, gawa. Karong taon-taon, makakuha naman akin, inom na gambal. Inom na mo itong duha, boss? Ah. Ako, well, kuha. sabi mo, record na yung biscuit? Wala mahilot.
So, nindyo ka bata? Dili. Tago na. Isa, slaki. Isa, ang babae. Magkano niya, bro? Ani? Patagan tubig. Bumang ka na, magpahilot ang gagawin. Ano siya? Triple fries! Run, Betty! What's up, Betty? Ano, nawag siya doon. Nawali na siya doon. At pati na sa mga tudo. Wala na ako. Ito na. Wala na ako ang kwan ba? Termos. Pagpaga. Kumain na ng pamilya ha. Uy, ako na lang mantanan. Wala ka ako sa Raisa. Mang ba? Mang. Ay, katas wala. No, ito din ang bird tree. Kita ako rubot. Kita ako rubot. Tindog. Lalo. Nakamata na. Ano ba ako tindog? Lingkuran na ko na. Tindog! Hindi ko, ano ko? Ito na mo na. Iyawan ni matulog mo. Dili magitaon siya pa. Magitaon na to gitaon siya. Iyawan ang ginawa yung matulog. Anana, oh, anana, oh. Labi ko taka sa tulog, mag-bukaw na ako. Gina, gina! Huwag isa ka man dito. Duha? Isa lang. Sino ma'am? Ah! Diyan kamay? No, si Lawrence na. Lawrence! Balik dito. Naglingit na ako. Ay, ingon daw niya daw kay ko mag-twerking. Kamay. Wiggle it! Una po si Lawrence. Laro ka, nakubukog mo ko eh. Oh my God!